Palagi mo kon? Siya bubuha baba na to na kay kumakaon? Kabilir man po ako mo buang baba kita ang punta ng mga una ni. Abot mo sa mga mong kasamo ha? Di oray ko! Bahala na nun! Gabi-gabi po. Tutuloy ba ho? Labaho ko na. Iyay. Iyay. What's up mga choy? So karon nga video mga choy! Mura magbaho. Musuway ko sila kaunog bagyang! Kailangan to di ba bubuhay lang baba? Usam din natin. Oh! Palagi mo kon? Siya bubuha baba na to na kay kumakaon? Kabilir man po ako mo buang baba kita ang punta ng mga una ni. Abot mo sa mga mong kasamo ha? Di oray ko! Bahala na nun! Sige! Unod ani. Hala, nagana gunod bitaw! Ba't tinod? Unod. Tinod! Nawa. Mura magbaho. Una na. Oh, pre. Ay, labaho. Tansya gamay jong mura magbaho. Kung asa to hindi mo buha, perfect. Mateg bubuha tong baba ni kinaon. Sa Carlo? Ano gud ang kaunon ang kani man to kung nabantayan ba ang palak ng kaunon gud. Palag gali, palag bitaw to! Mga hilot na. Uy. Ya pilon din ang bunuan basi ano magpabuang baba na to nagmo to pilon. May ilan bitaw na mga choyog mga mamurot ang tiyan kay. Dahe man tanan. Kuning istingan ni kaon ni. Gabi-gabi po. Tutuloy ba ho? Labaho ko na. Iyay. Iyay. Kaon ba kanina? Kasuwayar ba ni kaon na ning pagkauna ni. Kasi may mga plano ng limpyo na. Pero ano dire pre kay. Okay. So ini magtama bubuha tong baba ni kinaon. Kasi may nga nga! Alam niyo, pwede na magkaon. Baho gyud si kasa. Kinsa ka ha? Bakto mabot wa gyud ni maho. Doon lang sila agbay, bagbay. Dili, kalit ko. Mo gani ba di ba kini ba? So duda gi man ni. Yo. Layay. Iyay. Iyay. Ikaw ba? Kumas-posa Sabi rin. lang ingon nga, lami ikaw no kwan. Nisabay na ko sa inyong mga threat. Kaya, nag-uda na mo nga basi magbubuhay ng baba. Sige! Nga mo na yung mga tunsis. Saan mo din ipapalit? Sige sige. Pagpanit. Oh. Alam eh. Ito na. Ukab ng ulo nga ron. Ikaw magkawan lagi mo. Bukat na gana ba? Basta kaya ka nagkuha na bubuhay baba doon kinawa na Lamig eh? Nadoon na kayo? Paligo ba? Ako. Hinaynayon na itong kaon ba? Meron tilaw. Ikaw? Ika gyud na. Ika Eh, mo dapat dilaw. tungan. Ika may na pagsiugdan ni ika gyud na. Oh. Lesa siya ka to. Sayang akong kagwapo. Lakaw. Laka kaligo ako dito. Gusto mo na? Mga toy. Gamay ra mong vitamins kay mahala kayong kilo sa labuyo ron. Aray. Na. Sugo na kog Ihurot na. kaping kateng. Yes. Talaga po, ano, buda Mara na. pag ginayampay na ko eh. Huwag ka na mga choy! Mag-cooking show na ako! Atay na na natong mantika! Huwag ka na mga choy! Atay na ilo natong sili! Bombay! O ahos! No. Sunod imikos-mikos na ito! Kadali! Puwas. Akin naman. Asili ba? Kasi atay na ilo lang! 50? 50! Mabot na. Uy! Wala na siya! Atay na na! Iyaw. Huwag ka na mga choy! Atay na imikos-mikos na kadali ha! Huwag ka na mga choy! Atay na timplano og patis! Sunod ba dig sarap? Sunod atong hinayon og okay. Hinayon na nato ha kay masig mag-clear ang poison. Huwag sir mga choy! Ato na hinayon na itong tulo! Makaw ka na dyan? Ako na, sa tilaway gali. Tuloy. Oh, niya. Mura maglamit? Ano mga choy! Grabe ni ikaw na! 50-50! Ato na nga nun! Choy, huwag sa mami ato dugayon! Ato na! Sunod na lang atong pagka 50-50! Ah! Bobo na! Tanaw na ito siya. Resulta rin ko magkaroon. Boss Jake pa na eh. Uy. Oh, mga choy! Eh, hindi nga!
Ila. Nya, Ah, guwapo. Ano ba? tamuwa mga choy. Napay ginamos mga choy, lamay kayo dire. Movement ba? Mayong pupusta awit. May Ah, grabe, may dula gid eh. Oh, wala sila yung mga choy eh, ano? ipot. Ito nga sa kilo, nawa man. Tura, di ka unay. Mura ba gini sa nakadawag sa Bicol Express, oh? Asa no? Movement ba? Basta pa naman siya. No! Pusa? Ako bigot. Yan ako nabibilip sa kanya. La. Ano Carlo, Carlo. Grabe. Di ko lingo siya. Hindi mo ito. Ha? Marami kasi nga pag ito. Ginagawa na nga. Saan? Dumdumi, masakit kay ikalibang. Katagsara po mga ito yun ha. Sagot na. Papuha ko na itong kanon na po. Dara. May dimungit. Ha? May dimungit. Buwa kamot ba? Ito? Buwa kamot. No. Oh! Ano yan dire? Di man eh. Saan? Ito? Imo na. Imo na lagi na. Wala lagi dire. Ah, pangwak din mo na sili. Aris ko waayong. Ito yun. Ano? Si Mas Carlo mo ito eh. Ayos kayo. Good. Unsa naman eh. Unbelievable. Grabe yun. Pasko lagi mga choy. Kayo, puha na kistanan ba? Oh. Merry Christmas na ron. Paboto. Ano naman lagi mo? Huwag gana. Imo na. Huwag gana. Imo lagi na. Kami yan yung kote. Grabe naman taong ka nang ay. Papuha ba? Oh. Tama choy. Bungit pa mo. Grabe. Mas Carlo. Basta mananagat. Kira inana mo ko na. Merry Christmas ang lubot. Tapos ang lubot daw? Merry Christmas ang lubot. Merry Christmas na lang! Agagay! Tara, oh. Saba? Sakto. Adik, tingom na pag New Year. Sakto na yun. Nagabantay ka ng buwan ka. Sakit ka ng baigaw kasi ka ng squitis ba? Lagi. Wala eh. Asas. Ako po na eh. Wag ka sili. Ay, try. Mo ito hawad kayo mukha ko sabi. Mas Carlo na mo. Oo mga Choy! Undan rin ta! Sabi Carlo? Lidi ka mo? Imo na ay. Na. Imo lagi na. Sabi po ni mo ay sobrang bugay na mo ha. Oo mga Choy! Lady ka! Woo! Shout out lang mi sa mong YouTube commenters o followers. Og shout out ko ni Irish Kadungog, George Pasinio, og ni Wardora, og Kevin Monteroyo. Shout out! Og shout out ko ni Alan Ikala, Laurela Icampo. Shout out! Og shout out ko ni Jim 581, og Gulisaw Salde, og Jinilin Hilig. Shout out! Og shoutout ko ni Boy Sweeto og Remark og si Belarosa Namare. Shout out! Wow! Og shoutout ko ni Jeremy Lentera og Gloda Hell og Jope Artes. Shout out! Wow! Og shoutout ko ni Caps 940 og ni Harold Melorin og ni Wilson Cabarnilas. Shout out! Wow! Sa wapa ba shout out diha mo? Sino? Comment lang mo gotro. Wow!